الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagaryami, mga datunagu, mga baiyaki pagadatan, ayad nutuwa sumpatan tanwa bitiara naguusayan na mga usayan tanu sagyang kuto manasikul hajj ukituki tagyang kuto kanaik. Imantuwa kagagawi na pagusayin tanu agyang kuto a'mal Yawm at-Tarwiyati wa Yawm Arafah. Mga galbak su'e nagyang kuto ataw manayk sagyang kuto kauma o ikawalo si Ikudul Hijja. Yang kanan na ikawalo si Ikudul Hijja na ginan sumanga tao manayk na upama ko mutamati asiran na sansiran na pagikaram peruman peniat siran sana peruman nagupagusayin tano panagyan ko to miyaw na inosay tano sagyang ko to talo peniat nagyang ko to manay kinansu ifrad aguso kiran aguso tamato. Tigo mga ulama suatigya na so magikram manay nataluwag yung kuto kaya paka udi natalo aklas yung kuto ni atiran sagyang kuto kapakagaga natiran sa mikat kauto miyaw sa itano apaman nagyang kuto mikat na kailangan agyang kuto sumagadun o di nagyang kuto ataw makapuunon matandu yan din nagyang kuto anto na iklas yagyang kuto ay palalakaw niya na hajj. Ino iprads kaniyan, ino kirans kaniyan anta akagyang kuto tamatto. Yang kaya tigo mga ulama ifrad para sabu-sabutan tanwan tunay betuan sa ifrad. Na tigo mga ulama aginan so numanay amini at sa kaniyan sagyang kuto katatago yan sa mikata ayabu iplalakaw niyan na hajj kauto. Paman na hajbu kunabas kaniyan pagumrah ka hajbu agyang kuto lalakaw niyan. Nagyang kuto kaya pakauman yan sa mikat nagumini raw sa kaniyan na labbayka hajjan. Labbayka hajjan. Tigo mga ulama yang kuto numanay kagyutoy ni atian na makaumas kaniyan sa Makkah na mababaloy sa kaniyan din uli na paman na magikram sa kaniyan din sa tama na tigo mga ulama sa maumaagyang kuto ika Sapulo si Ikudul Hijja aginan so karontar. Tama na tigo mga ulama sa makarontar sa kaniyan si Iku gawi iyaid. Katawan tanu agyang kana na ikasapulo si Ikudul Hijja na gawi imambuan na Idul Adha gawi iya kapanumbali. Naanda din ikaw mauto sa agyang ko to apaman na Yawmal Eid na padapan panggalabag nagyang kuto ifrad lalakaw niyan nagyang kuto kapagupawi niyan sa nagyang kuto bukian nagu tuwaps kaniyan sa tawaful ifada nagu sa isa kaniyan sa Safa wal Marwa amay katigo mga ulama kagyang kuto paganay kaya pakauman yan sa Makkah mituwap na daniyan unai o di na daniyan on raks nagyang kuto sa kasi sa Safa wal Marwa
Kagi kepakai aso tau aya lalakaw niya na ifrad nagyang kutu paganaya kapakauman yan sa Makkah na tuwaf nagnabagyo ito itawaf ifada ka paman na tawaf kutu sa gyang kutu kaya pakauman yan sa Makkah. Gyang kutu kapakatuwaf yan na kepakai paniatan niyan ipaguna niya nagyang kutu sa iniyan kepakai sa Safa agus sa Marwa gyuto ipaman na Sa'yul Qudum. Piyakaw na niya no to na amay ka mau magyang kaya di tano di pagusay na Eid. Tuwap sa kanya sa tawaful ifada na kapakaya paman na gyuto inggal ba kaniya dis kaniya din napsai. Gyutip matuan sa ifrad. Ayap man na ikadua na gyuto su al-qiran. At yung mga ulama ayap man na pembetuan sa kiran. Naginan sunomiyay ayap ni atiyan nagyang kutu kapalalakaw niyan na lalakaw tu umrah nagulalakaw panahaj. Ayam ana na pakaisaysa niya nagyang kutu lalakaw niyan na kapakayo to. Ayam ana na umrah na hajj nagyang kutu lalakaw niyan. Tigong mga ulama agyuti peniat niyan sa gyang kuto katataguyan sa mikat. Makapmikat sa kaniya na makakuwas kaniya ng girawa labbay ka umratan wa hajjan. Hayaman na niya napakaisay sa niya nagyang kuto hajjan nagugyang kuto umra niyan. Tigong mga ulama agyang kuto akiran na sudinian di kang gilabaka sa gyang kuto ukito-kita hajj na lagid nagyang kuto iprad lagid nagyang kuto paman na ukit-ukit kapenggel ba kaniya nun sa gyang kuto manasikul hajj. Inun taatigo mga ulama sa ayakang bidaan niya nagyang kuto iprad na diskaniyan kapapaliugatan sa gyang kuto kasumbeli sa kambing. Ugay nagyang kaiyakiran na pagasumbeli. Kauto, pagasumbeli sa kanya. Lagi dumutamati ad na sumbeli yan. Apaman na pamamagayan yan sa giyang kanan na darpa asas salaan. Ito yung bidaan yan. Ayang bidaan no, kiran agus suifrad na daa sumbeli yan. Sukman sukiran na ad na sumbeli yan ala sumbeli ad na kesumbeli yan ayam lagi dagyang kutuwa tamat to. Ayap man ay katlo nagi na sutigitan wa tamat to. At igu mga ulama aginan sutaw mini at sa kaniyang samikat aya ipalalakaw niyan na pagunaan niya nagyang kutuwa umrah. So makaw masamikat na ngiraw sa kaniyan o di na peniat kanyan sa labbay ka umrah. So tano dini wagi ang kaya tamat to labaw ron sa mga bangsami siip makagaganat sa Pilipinas kagiyad ni paman na iplalakautan wagi ang kaya tamat to. Kanabatano pagiparad na kung nabatano paman na peniat sakiran kagiyang kaya tamat to nagi paman na peniatan tano. Na tigo mga ulama agyang ko tuwa, tamat tuwa inilalakaw niyan, namya panutul tano, andad ni kapasadan niyan, kukumran niyan si kaya pakauman niyan sa Makkah, nana, pagandaan niyan agyang ko tuwa, ihram yan. Nagutigong mga ulama, apaman nagyang ko tuwa tamat tu, na andad ni kapakauman niyan sa Makkah, na itunay niya nagyang kutuwa umrah niyan, sabtuwap sa kaniyan, nagupsiis kaniyan, nagupagalot sa kaniyan, na andad ni kapasadagyang kutuwa umrah niyan, nagyutwa tigitano, miya halal sa kaniyang paman. Ayaman na niyan na, pagandaan niya nagyang kutuwa ikram yan. Tigong mga ulama, wayabaka halalan ila an yuhrima bil hajj, na mababaloy sa kaniyan din na halal taman sa di mau maagyang kuto mga gawi o di nagyang kuto yawmut tarwiya agyutud ni kapag unagyang kuto kapag hasagyang kuto mga naikadi. Sasadin sa katinian
Upama kung miya kasambut karo upaman na makauma, na nakapakaya labi saulan, o di na paman na labi 20 gawi, o di na paman na sadin sa giyan ko to kaya pakaumang karoon, asara mapasad kagiyan ko to umrang ka, na napaman na giyan ko to paganda na kagiyan ko to ikram ka kagipaman na ayalalakaw ka, o di na paman na umra inun anakasagiyan ko to kapag-hajj ka. So maraya guto inshallah. Eno kaya man na niya na pagisa ni busi ko mga shaykhi wagi ang kaya paman nga makapantag sa giyang kaya tamat to. Tigo mga ulama, aya pinakamapia sa giyang kaya talwa pagusayin tano okay to kita giyang kuto kapani at ko hajj na giyang kaya tamat to. Kaut eno tano to di tamat to kagi pinaka makalalabi na gumapia. Apaman na iplalakaw nagupagu kita no tao sa giyang kuto kapag hajj yan. Sa tamang panatigo mga ulama, sunna sa giyang kutuwa tao makapupuun sa mikat, aya pini at yaro na iprad udi na kiran, apaman na alin niya na giyang kuto lalakaw niyan, sabas kaniyan din tumat to. Naman ito atigo mga ulama, upama kumya kaganat ka sa mikat na ifrad lalakaw ka, udi na kiran ka, na mas taralabi agyan ko to kaali nagyan ko to lalakaw ka sa bagad na tigo mga ulama temato sa aya penggelebekan utaw nagyan ko to ukit-ukit agyan ko to tamato. Tigo mga ulama agyan ko to numiyay ka aya lalakaw niya na tamato na anda din ikaw magyan ko to ayaw mo tarwiya. Agyan apagusayin tanong iman to ayaw mo tarwiya. Ikawalo si iku Dhul-Hijjah. Ikawalo si iku Dhul-Hijjah. Saya penggelebekan lagi yang kutua mga tao. Ano miyay na giyang kutua kapagi keramirap man. Nagupaman na peniat siran teruniran. Agiyang kutua labbaika hajjan. Labbaika hajjan. Miyapan utulu Jabir radhiyallahu anhu sahabi sa giyang kutuwa kapunutulan yang ko sifat o kiyanay ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigyan na fahallan nasu kulluhum wa qassaru illa an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa man kana ma'ahu hadiyun falamma kana yawmu tarwiyati tawajjahu ila Mina fa ahallu bil hajj. So sahabi na punutul niya na giyang kutuwa o kito-kito kaya paghaju nabitan wa Muhammad at iyan na kagiya kumakauma sa mga Muslim. Apadiran sunabitan wa Muhammad sa Makkah. Miya magumrasiran na giyang koto at tigtano hindi nira na giyang koto ikramiran. Sa ayabu at tigu Jabir paman na dende sa ikram na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magusto mga padiyan na adna paman na miyatan tuwa hadiran paman na pamamagayan nila nagyang ko tuwa pagaluhin tanwa ayam. Si iko kiyaw maatigo Jabir agyang ko tuwa ikawalo si iko Dhul-Hijjah yawm at-tarwiya tawajjahu ila Mina na langu-languan o numiyag sa agyang ko tuwa ragu na pediran sunabitan wa Muhammad na sumiyong siran sa Mina o di na paman na agyang ko to miyati mo siran sa Mina faahallu bil hajj na giyang kutuba apaman na mini at siran sa iplalakawiran o di na giyang kutuba tigtanwa mini at siran sa hajj tigiran na labbay ka hajjan. Tigong mga ulama bagi karam sutaw di na peniat giyang kutuba numanay si ikudar pa iyan aron sa kaniyan makatataros ay lagi din upama na umani inged na adun na ketarusan yan sa Makkah hotel narukad no pama pergi keram rukadin na pergi keram sagyang kuto katataguan raka hotel udina katataguan raka adarpa pada malagi dati mga ulama usika matatagu sa Makkah anta aka saliwa Makkah auto melagi nuto sadin sa katataguan rakadar pa arukaw makatatarus na rukad na tigo mga ulama peniat nagu pagi keram anta aka si ika matatagu sa Mina
na pagalindin no to tigu mga ulama arukad na yaman niya na makapagikram. Wala yadhabu ba'da ihrami fayatufu bil bait na kanaba at tigu mga ulama ayasu nagyang ko to amya magikram na basirang petuap sa Baitullah. Di da katuap pro. Ayaman na niya na dan na baru katuap kapag ikrambu na yaman na niya na sungatau sa Mina. Sungatau sa Mina. Ayaw usayan o Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Natigyan na igira amyaw maagyang kutwa ikawalu si ikudul hijja ayaw mataruya ahrama. Nagyang kutwa numanaik na magikram sa kaniyan. Fayafa'alu kama fa'ala indal mikat. Sa penggelebek niya nagyang kutwa lagid upinggelebek yan sa mikat. Antunaw to agyang kutwa amyaw na piyagusaytan no. O pamago katatano dan yun na malo niyo kon komint. Ano anto na ipaman na piyamagusaytan no sa agyang kutwa kapagikram o tao sa agyang kutwa mikat. Napadami aloy tanong nagyang kutwa paman na psutis kaniyan. Wad na kailangan paman na kuon yan sa agyang kaya lawas yan lagi do mga baribun o din anto nasan na kuon yan nun. Paman na kapakain nagyang kutwa ka usarian sa perfume sa agyang kutwa dan yan panakapakapagikram. Why? Ayaw to paman na di ka kapakay o kapamirpium nagyang kutwa kaya sulutan no tao sa agyang kutwa ikramya. Sa gyang kutwa paman na pinggilbekan na tigu mga ulama sa mikat nagyutud ni paman na penggilbekan niya sa gyang kutwa ikawalo si ikudul hijja ginan suyaw mutarwiya. Tigu mga ulama amya pa kayro na si iskaniya na magikram sa Makkah. Namya pa kayro na tigu mga ulama as isa liwa Makkah. Agina na tigu Ibn Taymiyyah korek apaman na sa din sa katataguan sa ikutaw na ros niya din sulut agyang kutwa ikramiyan. So kung mga sahabaw na bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaka penutulakiran na innama ahramu kama amarahumun nabi sallallahu alaihi wasallam min al-batha. Ayad na kaya pamagikramiran nagyang kutwa sugu ang kiran na bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa tigo mga ulama aya sunnah. Aya ko na sunnah na pergi keram so tao sa gyang kuto adar pa aron no makatataros na guro no makatatar gagyang kuto ataw. So marayag mga pagariya aya maanay ni na sa din sa katataguan rak adar pa na rukaw din na makapagi keram. Sa imam buwapsu no mga tao lagi diyan no pa man nagyang kaya tao sa Pilipinas na diyan ko tuwa paman na pergi kerambad na tao sa hotel, kagyan ko tuwa paman na katatagutan sa hotel, na diyan ko tuwa paman na kapitaan na yaw mo taruya sunga tao sa Mina na kuuntan no abas, udi na paman na pagakutan no abas. Diyan ko tuwa kuuntan no mga abas sa hotel, na pagdatan no sa diyan ko tuwa abas na pagwit tanwiran sa Mina, pagwit tanwiran sa Mina. So diyan nga iya paman nakapunutulatan ron na aya kaketangkad sa ginawa niyo at nagyang gi isu di panutul niyalim na amay ka mau magyang kuto mas apaman na kuentano o mga bus pagdaan tanwa bus sa hotel na pagwit tanwiran sa ayaman niya namina na sa nagyang kuto paman na margen kagi sukada kelan na isilan di mamagagaw sa bus naman. Dia ka iya paman na kasong sa Mina, sagyang ko tuayaw mutarwena, umani isa, o di na lang unay ka di na pakasong roo. So aya advice na dita no, tunay ni gagalangita, nayaw tanwagyang ko to, katatanura sagyang ko to, kapagdatano sagyang ko to, bas, kami akargring inuman paman na ginakuan na kesamukan na ikagyang kutuwa ad na mga tao ada pa na mau magyang kutuwa kapag irang sabas na inampisan nila nagyang kutuwa mauna. Ginan na makasisinabutan sa mga saik. Apaman na tundug-tundug agyang kutuwa number apaman na kasunguru agyang kutuwa mga tao sa ikujamaah. Na basta mau magyang kutuar ka, naku mamakapagda ka sa gyang kutuar bas. Udah pa na mau napakasabar kan. Di ka no di pangampis ka naman. Gyang kutuar tigita no paman na hajay alalakaw.
simbay ni si iku Allah subhanahu wa ta'ala na pekalalaan saya naging kutuwa kasubar. Melagi-lagi tanusan, paman na daabasa na paman na espesyal at rin bitay kidi iranon. Melagi-lagi dyan sutaw. Naging kutuwa paman na pakasasabar kanuden, naging kutuwa pepekalan ibu naging kutuwa dikriyo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam mapian naging kutuwa pagunutan tanu naging kutuwa taritibian. Di tanu paman na makipamagagaw, di tanu pengampis, pakasabar kanu langon na tao na dudukawan. Langon na tao na dukawan, ayam makna niyan na kerasay. Na ayam mapian naging kutuwa paman na pakalaan tanu naging kutuwa sabar, ayam importantisan mga pagariya. Lagyan ko tuwad na mga bauniyo, apaman na lagi duig, o di na pangisna, kalo-kalo na paman na ukit traffic, apaman na malukit, lagyan ko tuwa kakur kanu mga bus na importante na adnap ke kanyo. Way adnap ke kanyo, adnap ke namiyo sa gyan ko tuwa paman nakatatago yung sa gyan ko tuwa utiliw. Tingong mga ulama, apiya panagiyang ko tuwa mga tao sa Makkah. Ayaman na niya na makibibaling sa Makkah. Yuhrimu min ahlihi na paman na pagikiram sa kanya sa giyang ko tuwa darapayan. Sa lagid na giyang ko tuwa kaya tiroon nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana manzilu duna Makkah famuhillahu min ahli hatta ahla Makkah yahilluna min Makkah. Sa din sa tawat tigo nabiya si ipakaganat. Nagupaman na aya darapayan na kanaba sa sulda Makkah na naroon na pagikaram sa giyang kutuwa darapayan. Tamam pa na tigo nabitan wa Muhammad sa mga tao sa Makkah, kibabalin sa Makkah, apaman na isiran din na makapagikaram sa giyang kutuwa darapairan sa Makkah. So mga pagariya, insyaAllah na napsumpatan tano buag yang kaya usayan tano, api ang mga bububa, apaman na kisumpatan tano, pagusayin tano sa giyang kaya itano di ka pa magusay na tenudan tano. Nagupaman na insyaAllah na katay amya kaganggaan din nagyang kaiya paman na kaplalakaw mga kadi, mga gawi ibu ay nanayaw niran na naplalakaw siran din. Way sama na 19, 20, 21, 22, 23. Ay man na napatagaw iya yan na adin din na plalakaw si kung mga naikaditano na ayamala kiugup tanong kira nagyang kutuwa panganitano ipamanganitano siran ko Allah. Panganintano paman na mapipiyasiran sa lalan paman na siya pansiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Away. Sa banda yung mapian na ilay na kapaman wantahasi kung mga jam akan si saya sa agyang kaya live tano. Salam ki Jad ako si Yoksil Ismail, si Siddiq MP, si Khadija binta Manapar, si Hamim Kusingan, si Muhammad Said Ahmad. Salam rakan wa mga Tabuk City, way mga taga Norte. Si Mimiyan, ako si Arsa di Makaling, si Zafina. Maruhum si Asnawi, ako wakate mga jama kana si Asnawi, si Abdullah Ampato Minuray, si Alik Bayabaw, si Analisa Bijirano, si Vin, ako si Almeida kate so mga jama kan si Maricar Baral, si Friendship, ako si May Mala, nagu si Samano Ibn Halil lagi nga suguro kan masyaallah di bisa dibentay. Mga pagaritan may mga ulama, malaini panaguntaman ng mga ulama. Si Hasan Salim, si Iman Farid, Arnisa Musa, Waalaikumsalam. Si Richil, si Ani Dadan, Sukri, Ahmed Rudi, si Abdi, ako si Gina Di Guzman, si Rama Al-Khatib, si Jamal Bangun, si Raida Limgas, si Julaina Mari Isman Dulay, Amin Ali Muhammad Al-Kifi Matski, Zan Shandi, Abdul Ali, si Rajab Ali Diuskoro,
Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Nanagyan ko to ba paman napsalam na miskanulangon na mga bangsami kataya si Raprap. Salam rakanulangon na mga bangsami. Gyan ko to ba aso mga taga NCR na ayaw to kawan balita. Balita ini na gyan ko to aso pidus tano na amay ko May 22. May 22 nagina ni pidus siyanan kidar pa sa Golden mo sa Quiapo. Saya oras yan na alas 9 sa kapipita na sumung tanoron kaan tano mapamakinag agyan ko to paman nakakalabu dira katano nagugyan ko to kapidusar katano agyan ko to mga taga NCMF wan na paturuan ni RCR katano na ke nagatano agyan ko to ba so laboro sa mga jamakan na napaman na matin tanoron insyaallah biidnillah. Agyan ko to ba pagkalangkap namin agyan ko to aso pemagad siya makanini at si Eko Padaragon na insyaallah nakapakaya sa kami masikyo naguad na paman na kailangan tugupang kanoron lagi duka pa masport na napakisinabuta kanor kami kaana mera kano mater wagyan ko to paman na kakilbudi si Erkano way kaya ka passport na giisok kada kala na sayap keren na mas mapia na paman na adin na passport yo laboro di tano katawan non tunap man ni arrangement ta NCMF pagya paman nagya kaya ragun na maluto kaya muskilaan sagya ko to kapbayed miya kasi pasibag oras na naupun maayam ako nagya ko to 6 months ada pa nakaumaw hajj na kailangan na miya ka-register so tao miya ka-bayad na miya piya ka pagkataros ka no ka paman na na mga passport yo gira man na paman na miya ka-syurta na margnuto ay margnuto na gyang ko to ba paman na mapiyad na gyang ko to makariri para duwa gyang ko to ataw ataw Sab salam na sa kanulangon ang mga bangsakan, mga dato na gubaiya kipagadatan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.